ang unong Juan 2 versikulo 1 nagaingon, mga hinigugma nagasulat ako ninyo ini aron dili kamo managpakasala. Apan kung duna may makasala, duna kitay manlalaban si Hesus Kristo ang matarong. Kini nga bersikulo higala daw lisod kaayo tungod kay Samara saya nagsulti ka sa isda nga ayaw na paglangoy isda. Ang isda mo langoy gina kay naa siya sa dagat. Sa mga kita nga makasasala, makasala gyud kay kita naa ni ana nga kahimtang. Apan salamat sa Dios dunay kahibulungan nga tubag ni ini naa siya magatabang kanato. Kini si Pastor Danielo Palomares. Adlaw mga kaeksamnal, mga kagalaan. May adlaw sa tanan. Dalay gyud ang Dios nining adlaw tungod kay ani akita nakabalik aron sa pagtuon usab sa pulong sa Ginoo. Atong i-greet ang atong mga kaeksunan nga naa karon nagatan-aw sa live stream sa internet o sa Facebook. Ug sa ato sa mga kaeksunan nga nagatan-aw sa ilang television sets. Ug sa tanan nga mga kaeksunan nga naa karon alang sa pagpamati sa iyang pulong. Ang uluhan sa atong mensahe karon mga higala makaigsunan, the ark, Aaron's rod. Niadtong miaging mga panahon, niadtong miaging mga adlaw, gidiscuss pag-ayo sa atong makauban sa buhat ang nagkalain-lain ng mga bahin sa sanctuary o sa sanctuaryo. Imo makita diha makaigsunan kining mga bahin gidiscuss ni Pastor Cabanero, Pastor De La Piña o kining nga bahin mao ang gidiscuss ni Pastor Hisbon Buscato. Si Pastor Palomares nagdiscuss sa usab siya makaigsoonan ini nga bahin o kagahapon gidiscuss sad ni Pastor De La Cruz ang lahi usab nga bahin sa mao nga sanctuaryo makaigsoonan. O karon moadto kita sa pagsulod sa most holy place atong nasayran makaigsoonan nga ang sanctuary na bahin sa duha ka mga dagko nga bahin, ang holy place ug ang unsa mang isa, ang most holy place, ang pinakabalaan nga dapit. Nagingon makaigsoonan ang Nelson Bible Study page 167, the ark was the most sacred of all the furniture in the tabernacle. Ako nang gi-quote makaigsoonan tungod kay mao man ang akong topic. O gusto nako ihatag ang background una. Unsa ka importante kining arka sa tugon or Ark of Covenant? O unsa pod ang relation niini sa gitawag og Aaron's rod, ang sungkod ni kinsa? Ni Aaron. Makaigsoonan atong insayran nga ang Ark of Covenant dinhi pagahipuson ang napulo ka mga sugo. Diha sa pinakasulod nga bahin makaigsoonan, mao kana ang pinakasentro. Gani ang Ellen G. White comments sa ato nga Bible makaigsoonan nagingon siya, the Ark of Covenant is the centerpiece of the tabernacle and contains the testimony or laws of the Ten Commandments. Mangutana tingali ta makigsunan og pila man ang sukod niining Ark of Covenant. Akong gilantaw makigsunan og ingon siya, it is about 3¾ feet long and 2¼ feet wide and high and made of acacia wood and overlaid with gold makigsunan. Og atong tanaon kung unsa man ang significance niini alang sa ato nga pagkinabuhi nga Kristohanon kay ato man na i-discuss una ang makikisunan ng kung saan ang arts sa makadiyot lang. Sa Patriarchs and Prophets, page 348, nag-ingon siya,
Beyond the inner veil was the Holy of Holies, where centered the symbolic service of atonement and intercession. Sa ato pa makigsunan, kanang bahina diha magatindog ang saserdote, ang priest makigsunan, nga mao si Kinsa, mao si Ginesos, ato makita diha. Og naingon diha, nga kining maong tinduganan niya, diha niya himuon ang iyang pag-intercession, ang atonement makigsunan, so mao din ang gitawag nga, it is the center tungod kay diha mulaban sa Ginesos makigsunan sa imo o sa akong pagkamakasasala. Diha niya himuon makigsunan ang intercession. Bisag unsang imong nahimong sala, basta mudo lang ka kaniya makigsunan, siya magapasaylo o magadawat kanimo makigsunan. Diha niya himuon ang sa akong gikaingon, ang pag-connect sa yutanon o sa langiton makigsunan tungod kay layo kayong langit din sa yuta. Dili pwede nga walay mediator, walay tigpatiliwala. O kana nga tigpatiliwala makigsunan. Kinsa ba na siya? Mao si Kinsa. Si Ginesos. Busa, nag-ingon din si komentary. It was made a depository for the tables of stone upon which God Himself had inscribed the Ten Commandments. Hence, it was called the Ark of God's Testament or the Ark of the Covenant. Karon makaigsunan ang pagutana mao. Unsa pagyud ang naas sa Ark of Covenant nga at mahimo nga ikaw ako matagbo ni Ginesos. Ingon ang Exodus 25, 21 to 22 na ingon siya, and thou shalt but the mercy seat where the Ark, and in the Ark thou shalt but the testimony shall I give thee, and I will meet thee, verse 22, and I will commune with thee from above the mercy seat, from between the two cherubims, which are upon the ark of the testimony of all things which I will give thee in commandments unto the children of Israel. I like this word, makigsunan. Diri na to, masabtan pag-ayo nga, I will meet thee, and I will commune with thee. Sa ato pa, makigsunan, diha sa Ark of Covenant, sa akong gikaingon, magtindog si Ginesos, o niya, labanan kaniya, labanan ko niya sa imo o sa akong pagkamakasala, makigsunan, diya niya himuon na pagdipinsa kanimo. Siya ang abogado, makigsunan. Siya ang mediator. Mahinungdan ka ikaw ako makabaton sa kaluwasan. Amen, Ikson? Mauna ang hinungdan ng importante di ay kayong Ark of Covenant. But the question is, unsa may relasyon ani? Unsa may nakahimong padugtong ani, makigsunan, sa gitawag og Aaron's Rod? Kung imong tanawon pag-ayo makigsunan, ang Hebrews 9:1-4, sa sulod diya sa Ark of Covenant, anaa diha ang napulo kasugo, anaa diha ang jar of manna, o anaa po diha ang rod of what? Rod of Aaron. Mauna makigsunan. Ningon diha, akong gusto basahon makigsunan ang teksto, sa verse 5, and it shall be that the rod of the man whom I chose will blossom. Makaigsunan. Balikan sa nato ang rod of iron. Diha makaigsunan. Kung imong basahon pag-ayo, nga, kanang mga matekstuha makaigsunan ngayon siya, in which were the golden pot that had the manna, Aaron's rod that budded, and the tables of the covenant. Nasayra nato makaigsunan nga, ang Aaron's rod, kinsa gani si Aaron, sa atong nahinumduman, ang labaw ng onsa, saserdote nga igsuo ni Moises. Nga naman nga, ato mangyuntunan, importante kayo makigsunan ang Aaron's rod. Tungod makigsunan kay kung imong tanawon pag-ayo ang background ni ini, kung imong tanawon ang chapter 16 sa Numbers makigsunan, si Korah, si Dathan o si Abiram, may rebuilding at tukang kinsa kang Moses o kang Aaron. Sa laktod ng pagkasulti, makigsunan, wala sila'y bilib sa ilang haring saserdote nga mao si Aaron. Wala sila'y bilib ni Moses nga mao'y pangulo, makigsunan, sa Israel. So, merebuild sila. Kung imong basahon, pag-ayo ka ng chapter 16, sa Numbers, makigsunan, klaro o klaro kayo nga gipruiba sa Ginoo nga kini si Aaron nga haring saserdote, maugyod ang iyang dinihog o dapat
tuuhan gyud sa makatauhan sa Israel. So unang hitabo magigsunan, kun imong tanaw na background, gipatay sa Dios ang 250 ka mga tawo tungod kay wala sila motuok kang kinsa. Wala sila motuok kang Aaron. Wala sila motuok kang Moses. Dili lang paigo ang 250. Ang 14,700 magigsunan gipatay pa gyud sa Ginoo tungod kay dili manggit sila motuo. Ang uban gilamoy sa yuta magigsunan. Nomdo mo sa background kun imo sahon ang number 16. Nabuak ang yuta o gilamoy ang makatauhan. Ako nagunong hinukto ko ani makiksunan. Kana bitong magsukol kag ministro? Kana bang magsukol ka sa labaw nga saserdote? Magsukol ka sa ordinado nga mga ministro makiksunan? Pagkadelikado kayo. Ang Ginoo wala mahimot pag-ayo nga misukol sila kang Aaron o kang Moses makiksunan. Busa nga itabo, ikatulo nga pruyba. Mauning niya nga ikatulo, kung imong basahon ang Numbers 17. 5 and 8 makigsunan. Klaro diha nga unsa man. Gihimo ni Ginoos nga gitawag niya, ingon diha si Aaron. Giingnan niya si Aaron nga dara giingnan niya si Moses, and it shall be that the rod of the man whom I chose will what? Will blossom. Ang sungkot sa tao nga akong pagadihugon, ang sungkot sa tao nga akong pagapilion, mamunga kana og ilhanan kana nga siya ang akong pinili. Ningon siya atong basahon makisunan Bisaya, sige. Og musalingsing ang sungkot sa tao nga akong unsa pilion, og sa ingon mahunong ang pagbagulbol sa katawhan sa Israel batok kanimo. Grabe makisunan, nagbasa ko ani sa background, nag-ingon ko nga kuyawa di ay kaig musukol ka sa mga magbubuhat, musukol sa kasamang ordinado nga may ministro makigsunan. O sa verse 17, ingon siya, and it shall came to pass on the next day that Moses went into the tabernacle of witness. Kabalo ka sa background, ano nga? Dusi ka mga unsa, dusi ka mga banay. Namdumana? 12 tribes? Dayon, matag banay, gipas submit o sungkod makigsunan. Sa chapter 17 na nasa sa Numbers. Pero ang misalingsing regyon nga sungkod makigsunan, ingon diha. Og pagkaugma miadto si Moses sa tulda nga gibutangan sa sudlan sa kasabutan, og nakita niya nga ang sungkod ni Aaron nga alang sa banay ni kinsa ni Libi, nabuhi og nanalingsing, namulat og namungag hinog nga unsa almendras makigsunan, pastilan. Mao ni ang atong focus makigsunan sa atong pagtuon. Unsa ka importante di ay ang Ark of Covenant? Labi na gyud ang gitawag og sungkod ni Aaron makigsunan. Nga unsa man ang gitawag og spiritual significance makigsunan? May kalabutan ba kini sa imo og sa akong kinabuhi? Ingon nga Kristohanon. Kinahanglan ba makigsunan nga ato ning sabton? Nag-ingon diha sa komentary, just as Aaron's rod budded and bore fruit, that is in Numbers 17:8, others may be blessed by the what? By the fruit of the Spirit in your life. Sa ato pa makigsunan, maingon man nga namunga ang sungkod ni Aaron makigsunan nga naa sa sulod sa Ark of Covenant, ikaw sabog ako ang imong ang atong kinabuhi makigsunan, mamunga sab og mapuslan sa tubangan sa Ginoo. Amen, igsoon. Mao na ang importante kayo. Nag-ingon diha sa John 15:16, kita tanan ang atong kitex makigsunan. Sige. Ye have not what? Chosen me, but I have chosen you and ordained you that you should go and bring forth what? Fruit. And that fruit should what? Should remain. Dinhita manukad makigsunan sa atong pinaka focus yun sa atong pagtuon. Ingon diha, God has chosen and ordained us to go and bring forth fruit. What kind of fruit? A fruit that will last. Kansang bunga makigsunan mo sa man, muhangtod makaigsunan. Doon ay pipila ka mga focus na atong tanaw. Ingon diha sa maong quotation sa To Be Like Jesus, page 281. Every Christian will have a missionary spirit. To bear fruit is to work as Christ worked. To love souls as He has loved us. Pagkaninuta, no? The very first impulse of the renewed heart is to bring others also to the what? To the Savior. And just as soon as a person
is converted to the truth. Makaigsuunan dili ta makatugot nga human nato madawat si Kristo ingon nga atong personal muluwas. Dili ta pwede makaigsuunan nga dili ta moapil sa buhat aron sa pagkabuot sa uban nga ato silang madala sa tiilan si Ginoo makaigsuunan. Unsa pa gyud? He or she feels an earnest desire that those in darkness should see the precious light shining from God's word makaigsuunan. Christ is seeking to reproduce himself in the hearts of men, and he does this through who believe in him makaigsuunan. The object of Christian life is what? Fruit bearing. The reproduction of Christ's character in the believer that it may reproduce in others makaigsuunan. The plant does not germinate or grow or bring forth fruit for itself, but to give seed to the sower and bread to the eater. So no man is to live unto himself makaigsuunan. Napag yun, atong basahon, tabangin ko niyo makaigsuunan. The Christian is in the world as what? Representative of Christ for the salvation of others. In other words, makaigsuunan, number one, we need to be to have a life full of what? Full of the fruit of the Spirit. Aron mamunga ta makaigsuunan. Sabi ninyo makigsunan, nadasig ko kaayo karong nga tuig before ni tapos kini nga tuig. Nagwali mi sa Maramag, kauban ni Dr. Flores, ang president sa Mountain View College. Mi assist kanamo ang singing group sa 1,000 missionary. Salamat ni Pastor De La Pina nga gipahulami niya sa singing group sa 1,000 missionary. Akong giobserbahan ang ilang kinabuhi makigsunan. Grabe yun. Wala sila'y klarong sildo makigsunan, pero ang ilang dedication mumataog sa'yo, mangharana sila, magpractice sila, para gyud og ako silang gi-interview makigsunan. Ingon sila, Pastor, dili sa aming manarbaho sa among pagka-professionals, kay mga professionals man sila. Pero makigsunan, wala lang diha taman, human sa wali sa Maramag, nagwali ko sa Nurala, nisunod sila dito. Ukusa ka semana makigsunan, human sa wali sa Maramag, dibutis mo mig 50 kapin. Dito sa Nurala, sa Isinta Kapin ang botismo makigsunan, 65. O dito gihapon, may kuyog ang singing group. Anang pagkasabado makigsunan, nihangyo ko nga tabangan ang maong nga mga mag-alawit. Kaya wala sila'y pasahe pa mauli makigsunan. Imagine, wala sila'y pasahe pa uli. Pag-apil ako makigsunan, natandog pag-ayaw makigsunan, may tabang sila o nakauli sila makigsunan nga malipayon. Ingon siya, Pastor, bisag wala may daghang kwarta, ang importante nga malipayon mi sa among kinabuhi nga nag-appeal sa iyang buhat. Amen, Ikson? Mahimong sandayong sa panalangin alang sa uban. Mauna ang kinabuhi makaigsunan. Skansang kinabuhi na puno sa balang espiritu. Mamungag yun. Na ay gugma, na ay panalang, na ay kalipay, na ay kalinaw, na ay mga pag-antos makaigsunan. Unya tanan nga bunga sa balang espiritu. Kana makaigsunan. Ikaduha, it is not only a life full of the fruit of the Spirit. Ikaduha, unsa man? It is a life, kita tanan, hidden in Christ. Unsa may but pasabot ana makigsunan? Kita tanan, sige. Resolve that you will be fruit-bearing members. Ingon ang high calling makigsunan. Of the living vine. The shoot can flourish only as it receives life and strength from the parent stock. Makigsunan, kung dili diay kita, madugtong sa kinabuhi ni Jesus, dili gyud kita magapamunga makaigsuna. Giprove sa Ginoo nga ang rad ni Aaron namunga tungod kay si Aaron kauban siyang panimalay. Grabe kaligon ang iyang koneksyon ngadto sa Ginoo makaigsuna. Amen, Ikson? Mao diay na ang mensahe sa Aaron's rad. Unya, improve then every opportunity to connect yourselves more closely with Christ. It is by believing Him. Unsa pa gyud? By loving Him. Unsa pa gyud? By copying Him and depending wholly upon Him that you are to become with Him. And through you, His life and character will be revealed to the world, makaigsuunan. Mao na ang ikaduha. Ikatulo, a life, unsa man? Centered on Christ. Second to the last ni makaigsuunan. There can be no growth or fruitfulness in the life that is centered in self. Kuyawa, no? Walay pagtubo. Walay pagpamunga. Walay pagkamabungaon makigsunan
kung kanunay ragyutang nagtanaw sa atong kaugalingon. Ang ato diyang tutukan kanunay og makigdugtong kita, mao si kinsa man, mao si Ginesus makigsuunan kay kung self-centered na kayo ta, kanunay ang ako, ingon ang bata, palagi na lang ako. Abi ninyo makigsuunan, kung magtanaw ka kanunay sa imong kaugalingon, sa imong mga accomplishments, malimta nimo makigsuunan si Ginesus. Tinuod? Pero kanunay ka magtanaw ni Ginesus, malimot ka sa imong kaugalingon, o niya mingon ka, wala di ay kay mahimo kung wala ang Ginoo sa imong kinabuhi. Makigsuunan. Mao na itinuod niya pagkasulti makigsuunan. If you have accepted Christ as personal Savior, you are to what? To forget yourself and try to help others. Pagkanindot makigsuunan. Talk of the love of Christ. Tell of His goodness. Do every duty that presents itself. Carry the burden of souls upon your heart. And by every means in your power, seek to do what? Save the lost, makaigsunan. Sa dihang madawat ni Mudea yung kinaiyan ni Ginesus, makaigsunan, magkalaom ang inyong kasuod, unya ma-reflect ni mo, makopya ni mo ang iyang kinaiyan, makaigsunan. Katapusan, a life that what? That grows in grace. Mauna yung katapusan, makaigsunan. Kansang kinabuhi, magatubo diha sa unsaman, sa grasya sa Ginoo. Kita tanan atong basahon ng 2 Peter. But grow in the what? In the grace and knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. In the lives of those who are ransomed by the blood of Christ, self-sacrifice will what? Will constantly appear. Goodness and righteousness will be seen. Sa dili pa kumuling ko ang makisunan, sa dili pa na kusumadahon, ang tanan akong gisulti, upat ka mga buta. Ni aman si Pastor Eugene o si Pastor Pitugo, ni apagin sa tubangan ng lingkod makigsunan. Wala pa mi nag-graduate sa college, ako ning Holman ng illustration. Nagbiyahe ming tulo ani, nagkataon po nga nag-abot mi dinhi sa Union karon. Kaming tulo. Nagbiyahe mi gikan sa Mountain View College, pag-abot namo sa Baguntaas, o sa Valencia. Pati magin ang musura aning tulo. Ning komedya si Pastor Eugene, ingon siya, bay, kung pananglit kung muwali ko bay, mukanta kag special song. Diha sa Bachelor, ha? Di ako isang gitando, ning siko na yung si Pastor Pitugo. Di pa ni siya pastor, kay mga estudyante pa man, bay. Siya bay, ay yaga, bay, muwali na ba yun na? Muwali na ba yun na siya imo komedyahan, nitindog magyan makikson, niwali yun. Kupatay, niwali, makispesyal song yun ko. Gikan sa malay-balay, makiksunan, paingon sa Cagayan de Oro, paingon sa Puerto, wali siya, harot ni, halos niya nahurot ang 28 katima. Wali siya, walda siya, makiksunan. Unsaon pa pag-ambak sa mga tao nga, five-stop man. Dili ka naog ang mga tao, nakadungog yun sila sa mensahe. Abi ninyo, makiksunan, pag-abot sa Puerto, ako siyang giinay ko, Jin, kawagid ni may uaw. Nga no ba tao ni wali man kao niya, pag-abot sa mangima, siya mahunong sa kugwali. Kaya akong pa-special songo ng akong amigo, si Sigs Asoy. Naka-special song ko, makaisunan, lami kay iambak unta sa Bachelor, pero pitig yung ulawa. Pero nahinaikan naman ganyan, makaisunan. Nikanta in town ko, das mangima, gasige ka naana ang bus, makaisunan. Gasige po kong kantang special music. Pag human akong kanta, panayo na po siya gwali. Nadisgrasya, makaisunan, nasa lagmaan nga nayot director ko sa Western. Nayot director po siya sa Northern, dire. Nakadungan mi. Pag-abot na mo, ingon si Pastor Juby, yabot, tanang youth directors, mo ato tagbagyo. Nagkuyog na pod mi. Nagsakay na pod mi sa bus. Insya, bay, muwali na pod ko. Ikusuluha. Ikaw nalay wali diha. Bahala na, di inagyo kumukanta. Siya, gara ka ay ka, ka youth director na ka. Kabalo ba ka? Nga katong wali na to, dito, dunay usak ka tagamuswan. Nga iyang giablihan iyang Biblia, iyang gi-search ang iyang Biblia pag-uli, o makigsunan pagsimba ni Pastor Eugene sa Muswan. Nisulti ang maong tao, Pastor, kabalo ba ka nga nabutismuhan ko sa imong wali sa bas? Wagyod ka kabalo, Pastor, nga pagsulti ni mo, may tungod sa Sabbath, akong gisusi ang Biblia, o nasairan ako nga ang Biblia riyay, mao ang tinuod nga ang Sabado, mao ay gitudlo sa Biblia. Abi ninyo makigsunan, wala lang sayre nga katong wali dunay nadala sa tiilan si Ginoo, mga kaigsunan. Abi ninyo makigsunan, ingon si Pastor Eugene, naulaw kay ko siyang istorya, ingon siya, bay, sa una
sa nagsigi kong balik-balik sa presuhan, wa gani ko maulaw. Karon pa ko maulaw nga magwali sa maing balita. Mura ko gitamparos makigsunan paghuman anang istoryaha. Wa gani ko maulaw sa una nga nagsigi kong balik-balik sa presuhan. Karon pa ko maulaw nga nagwali ko sa Biblia. Makigsunan ang imog akong kinabuhi. Mahimo di ang panalangin sa diha nga kita mo alagad og serbisyo gatong katas Ginoo makigsunan. Atong balikon, kita tanan, God has what? Has chosen and ordained us to go and what? Bring for fruit, a fruit that will last. Unsa ang upat ka mga butang? Number one, a life full of what? Full of the fruit of the Holy Spirit. Ikaduha, a life unsa man? Hidden in Christ. Number three, a life centered on Christ and a life that grows in grace. Ang Ginoo, magpanalangin ka nato makigsunan. Nang hinaot ko, gusbo nako, ang atong kinabuhi, dili para sa ato. Ang atong kinabuhi, dapat mahimong sandayong sa panalangin, alang sa kaluwasan sa uban. Maing adlaw kanyang tanan, mga kids. Sama sa gingon niya sa Pilipos 4:13 nagkanayon, mahimo ko ang tanang butang pinaagi kang Kristo nga mo'y naghatag ka ng kukusog. Nganong paborito na ko gini, pinaagi ni ini nga saad sa Diyos na overcome na ko ang problema sa drug addiction o naghatag ka na ko o direksyon sa akong kinabuhi. Milampus ko sa pag-eskwela, taliwala sa daghang mga pagsulay sa mga paninabi. Pero tungod ni ini nga saad, milampus ko sa kopeskila, may graduate sa Mountain View College, nahuman na ko ang akong kurso, na-overcome na ko ang tanang mga halos suliran sa akong kinabuhi, tungod niining matahong nga saad sa Dios. Kini si Pastor De La Piña, magayon kaninyo. Dagan salamat. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.